Karong kabuntagon kay unique ni siya nga topic. Atong ipakita sa slide, magisgot ta sa kinabuhi ni Mrs. Job. Ako mong awhag nga ablihan nato mga Bible sa Job chapter 2 verse 9 ug 10. Unya, giingnan siya sa iyang asawa. Magpabilin ka bang matarong bisan ni ining tanan? Balikasa ang Dios ug kamatay. Apan giingnan ni Job ang iyang asawa. Ang imong sinultian sama sa sinultian sa mga babaeng buang-buang. Mudawat ba lamang kita gikan sa Dios ug maayong mga butang ug dili mga kadaot? Bisan pa ni ining tanan nga giantos ni Job, wala siya makapasipala sa Dios. Taga Mother's Day jud, taga tuig. Kasagaran 99.9% ang gi-celebrate kay ang mga gawas nga ang mga women of the world, ang women of great faith, courage, gentleness and wisdom sama ni Mary, mother ni Jesus, Jochebed. Kung makahinumdum mo pag 2023 nagisgot ta sa Shunammite woman, mahitungod ni Elisha. Pag 2024, nagisgot ta ni Mrs. DIY, ni Jochebed, mama ni Moses, or ni Hannah, ang mama ni Samuel. Pero karong adlaw, ato ning tan-awon, ang usa ka babay, nga atong nakita ganina, si Mrs. Job, nga 0.1% lang, most of the time, na misunderstood. Og mauni ang atong hisgutan karon si Mrs. Job. Ang kasagaran natong mahinumduman ni Mrs. Job, kay katura jud nga usa ka sentence, curse God and die. Maura jud ni balikasa ang Dios og kamatay. Ug tungod kay Mother's Day maron, ato ning hatagan og pinaka focus ang kinabuhi sa asawa ni Job. Tungod lang aning usa ka statement, ang tibuok nga history ni hukom ni Mrs. Job nga kuan jud medyo may kalagot. Pero kung ato lang ning tan-awon sa mas lawom natay madiskubrihan gawa sa usa ka bitter nga woman nga nakaingon ani nga curse God and die. Atong usad tan-awon ang usa ka inahan nga nagbarog, naglingkod dira sa mga abo sa dili matugkad nga grabe nga kagulanan. A broken mother standing in the ashes of unimaginable grief. Nganong makaingon matag unimaginable grief? Kay ang tanan nga nasinati ni Job, kay nasinati pod ni Mrs. Job. Amen? Wala to isolated nga si Job ra nya ang iyang mama si Mrs. Job taa dito sa Shangri-La or sa Plantation Bay, nag-check-in so sa 40 adlaw kakapin, nya pagkahuman di balik dili. Si Mrs. Job kuyog ni ining tanan. Ako mong gihangyo sa pagpanindog og atong basahon ang Job chapter 1 verses 1 to 22 para sa paghatag og kinatibuk-an nga background ug makaila-ila ta kay kasagaran digbasa nato aning Job chapter 1, chapter 2, naka-focus ra jud ta ni Job. Ug atong makalimtan nga naa ni asawa si Job nga niagi sa susama ng mga kasakitan. Kung nakaabli na mo, nakakita na mo sa Job chapter 1, makasulti ba tag amen? May tawong ginganlag Job nga didto nagpuyo sa Uz. Nagsimba ug nagmatinud-anon siya sa Dios. Matarong siya ug naglikay sa pagbuhat ug daotan. May 7 siya ka anak nga lalaki ug 3 ka anak nga babae. Aduna siya'y 7,000 ka karnero, 3,000 ka kamilyo, o 1,000 ka baka, 500 ka asno, daghan usab siyag sulugoon ug siya maoy labing dato sa tibuok sidlakan. Nabatasan sa iyang mga anak nga lalaki ang pagbanos-banos sa pagbangkiti nga tambungan nilang tanan ug dapiton usab nila ang ilang 3 ka igsuong babay. Unya inikahuman sa maong mga bangkiti, si Job mubangon sayo sa buntag ug maghalad siyag mga inihaw nga mga mananap alang sa matag-usa sa iyang mga anak aron pasiluon sila sa ilang sala. Kanunay niya kining gibuhat kay nagtuo si Job
nga basin ug sa wala tuyo nakapasipala sila sa Dios. Maoy hinungdan sa ilang pagpakasala. Verse 6. Unya usa ni ana kaadlaw sa diha nga ang mga langit nung binuhat miatubang sa Ginoo. Dito si Satanas uban kanila ug gipangutana siya sa Ginoo. Satanas, unsa may imong gibuhat? Mitubag si Satanas. Gikan akong nagsuroy-suroy sa tibok kalibutan. Giingnan siya sa Ginoo. Nakamatikod ka ba sa akong alagad nga si Job? Walay sama kaniya kabuutan sa tibok kalibutan. Nagsimba siya kanako ug naglikay siya sa pagbuhat ug daotan. Mitubag si Satanas. Musimba ka si Job kanimo kung wala pa siya giapas? Gipanalipdan mo siya ug ang iyang banay ug ang tanan nga iyaha. Gipanalanginan mo ang tanan niyang gibuhat ug gihatagan mo siya daghan kaayong kabtangan diha sa iyang kayutaan. Verse 11. Apan kuhaa kaniya ang tanan niyang kabtangan ug tan-awon tag dili ka ba niya balikason? Giingnan sa Ginoo si Satanas. Tugutan ko ikaw pagbuhat kutob sa imong mahimo ngadto sa tanan nga anaa kaniya. Apan ayaw lamang siyag hilabti. Busa milakaw si Satanas. Verse 13. Sana nakaadlaw, samtang nagbangkiti ang mga anak ni Job didto sa balay sa ilang kamagulangang lalaki, may miabot nga mensahero ngadto kang Job, miingon siya. Samtang nagdaro kami, ginamit ang mga igdadarong baka o nanipsib usab sa duol kanamo ang mga asno, kalit lamang nga miabot ang mga taga Sebea, ug gipanakop ang mga asno ug mga baka ug gihurot nilag dala. Gipamatay nila ang tanang sulugoon nimo ug akuray nakaikyas. Busa ania ako sa pagsugilon kanimo. Wala pa gani siya makahumag sulti. May sulugoon na usab nga miabot ug miingon. Naigo sa liti ang imong mga karnero, lakip ang mga magbalantay niini. Nahurot silag kamatay ug akuray nakaikyas. Busa ania ako sa pagsugilon kanimo. 17. Ug wala pa gani siya makahumag sulti. May lain na usab nga sulugoon nga miabot ug miingon, gisulong kami sa tulo ka pundok nga taga Kaldea. Gisakmit nila ang tanang kamilyo ug gihurot nilag patay ang imong mga sulugoon. Ako ray nakaikyas. Busa ania ako sa pagsugilon kanimo. 18. Ug wala pa gani siya makahumag sulti. May miabot na usab nga laing sulugoon ug miingon, samtang nagbangkiti ang tanan mong mga anak didto sa balay sa kamagulangan nilang igsuon, may mihapak nga alimpulos gikan sa deserto. Naggunob ang balay ug natumpagan ang imong mga anak. Patay na sila. Ako ray nakalingkawas, busa ania ako sa pagsugilon kanimo. Mitindog si Job ug sa iyang kaguol, gigisi niya ang iyang bisti. Unya gikiskisa niya ang iyang ulo ug mihapa siya sa yuta ug gisimba niya ang Dios. Miingon siya, natawo ako nga hubo ug mamatay usab ako nga hubo. Ang Ginoo maoy naghatag ug siya usab ang nagbawi. Dalaygon ang iyang ngalan ug bisan pa sa tanan nga midangat kaniya. Gilikayan niya ang pagpakasala ug wala niya basula ang Dios. Nindot kayang sigulano ni Job, no? Punan siguro na ito sa ka-chapter. Chapter 2 verse 1 to 10 lang. Usa ni ana kaadlaw sa dihang ang mga langit nung binuhat miadto na usab sa Ginoo. Miadto usab si Satanas. Ang Ginoo mingon kang Satanas, diin ka man gikan, mitubag si Satanas. Nagsuroy-suroy sa kalibutan. Ug ang Ginoo mingon kang Satanas, nakamatikod ka ba sa akong sulugoon nga si Job? Sa tibuok kalibutan, walay sama kaniya kamatarong, ug wala gayoy ikasaway kaniya. Nagsimba siya kanako ug naglikay sa daotan. Gihangyo mo ako nga tugutan ka sa pagpaantos kaniya. Sa wala lamay kapasikaran, apan magmasinugtanon gihapon si Job. Unya si Satanas mitubag sa Ginoo. Panit sa panit, walay dili ihatag sa tawo aron pagluwas sa iyang kinabuhi. Apan pahamtangig sakit ang iyang lawas ug balikason kagayod niya. Verse 6.
Ug ang Ginoo miingon kang Satanas, itugyan ko siya kanimo, apan ayaw lamang siyag patiya. Busa mibiya si Satanas gikan sa presensya sa Ginoo ug gipaantos niya si Job sa makalilisang nga mga hubag gikan sa lapalapa hangtod sa alimpulo. Unya milingkod si Job diha sa mga abo ug mikuha og tipak sa kulon aron ikagis sa iyang mga samad. Unya giingnan siya sa iyang asawa, magpabilin ka bang matarong bisan ining tanan? Balik ka sa ang Dios ug kamatay. Sa tanan natong gibasa sa chapter 1 ug chapter 2, diri ra ni gawas si Mrs. Job. Atong ipiyong atong mga mata. Ginoong Hesus, nangayo kami sa imong dihog nga mahimong sayon ang pagsabot namo sa imong mga pulong karon. Panalangini ang imong mga katawhan nga nagapundok, nga nagadayig, nagpasalamat, naghimaya sa imong ngalan ug karon among dawaton ang imong mga pulong. Salamat balang Espiritu nga ikaw magatabang kanamo nga walay buhat sa kaaway karon nga makakuha sa among atensyon. Ginoo, salamat nga nakatutok lang gayud kami nga na kanimo. Panalangin ang nahibilin nga oras sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Makapanglingkod ta mga igsoon. Medyo nabaguhan ta no, taas sa gibasa pastor ay. Karon Mother's Day man jud, magisgot ta aning usa ka babay nga nagpabilin. Ug mao niya nga atong kompleto nga title karon. Mrs. Job, the woman who stayed. Pwede ba nato dunganan sa pagsulti? Mrs. Atong balikon. Mrs. Job, akong balikon nga ang tanan nga nagian ni Job, naagian usab ni Mrs. Job. Ang ilang 7,000, 3,000, 1,000, 500, ilang sulugoon, ang ilang 7 ka lalaki nga anak, ang ilang 3 ka babae nga anak, hurot nga matay. Tungod kay si Satanas, walay laing tinguha, kundi pagsulay ug paguba sa pamilya. Ug mao niya ang na-experience ni Mrs. Job. Number 1, she lost everything too. Kasagaran magunahon na ta nagbasa na to ani nga passage luuyan ni Job no. Pero atong malimtan nga naa siya'y asawa, wala pa mo nahibong gikuan jud ron gi-tailor karon nga Sunday para jud ron sa mga asawa. Mga bana, mga Job, mga kingsmen, wala pa mo nahibong nga tanan nga wagtang na lang. Pero si Mrs. Job nahibilin. Ang uban siguro nato no karon pa naka-realize bitaw no man anong Lord nga wala man nimo ni kadungog makatug ubo ni Mrs. Job. Nya si Job na ngisi-ngisi na wala na ay something nga special para karon natong tanan para sa Mother's Day nga dili nato malimtan nga atong hisgutan ang kinabuhi ni Mrs. Job. Usahay focus kita kasagaran focus kita sa kayamanan nga nawagtang ni Job sa iyang health nga gikan sa alimpulo hantod sa lapalapa, ang iyang kaugmaon wala na. Gidaghang kay nisong taga Sebea, taga Caldea, Alimpos, tanan na lang klase sa dilubyo. Pero ang asawa ni Job, same suffering, same losses. Pareha siya nga nawagtangan sa ilang panimalay, sa ilang seguridad, pila guto kalibo nga mga kahayupan. Ang iyang mga damgo ug pinakasakit sa tanan, nawagtangan siya og napulo ka anak. Karon natong i-focus atong attention ngari ni Mrs. Job. Kadaghan ta nag-focus pila na katuig nakahisgot, nakasabot na gani siguro ta sa giagian ni Job. Karon atong itutok atong mga mata tungod kay Mother's Day ron ari ni Mrs. Job nga ang tanan nga giagian ni Job pariha 100% kopya kaayo nga giagian pod ni Mrs. Job. Pangutana imong tapat unsa nga verse sa chapter 2 unang nitingog si Mrs. Job? Verse 9. Pero atong hinumduman nga una nitingog si Mrs. Job, humana niyang gilubong
ang iyang napo ka anak. Grabe no, kuan dili siguro ta ka relate, dili ta katugkad sa grabe nga pain. Usa lang gani ka tao nga mawagtang atong minahal, sakit man gani kayo kanina bang napo dungan mao ni ang yagian ni Mrs. Job. Pero dili na to kalimtan, Mrs. Job, the woman who stayed. Ma-imagine ba ninyo mga igsoon ang kamingaw sa ilang balay? O kamingaw sa ilang payag tungod sa mga dilubyo nga ni sunod-sunod paghapak kang Job. Ang bakante nga mga lingkuranan sa ilang panimalay, sa una kay 12 ka buok, 5 para sa lang napo ka anak, si Mrs. Job, das atbang niya si Job. Nya karon wala sila na lang duha na ginatbangay sa lingkuranan. Sa dako nga lamisa. Ang mga pinilo nga sanina nga nakitaan dito ni Mrs. Job. Nakuha ninyo ang pain, ang suffering, ang grief ni Mrs. Job. Ang memories, wala pa man kahay mga litrato o mga picture frame na itong panahon na. Pero ang memories nga magsigig balik-balik. Ang last nga memory ni Mrs. Job o ni Job sa ilang mga anak kay malipayon, nagbangkiti, nagsadya. Pero tungod sa kalit lang, hapak sa alimpulos. Usahay, ako po, nakaagi po ko ani, nga nagbasa na to sa Biblia, paspas ka itong pagbasa, ato din gisabot, literal. Pero atong malimtan, nga naay human pain, sulod ani nga sigilanon. Human pain. Pain, sakit nga gibati, kasakitan nga gibati sa usa kainahan. Si Mrs. Job wala naglantaw sa distansya, kundi naa siya actual part sa mga kasakitan nga niabot sa kinabuhi ni Job tungod ni Satanas, gipananghid sa Ginoo, gitugutan sa Ginoo, gihampak dito. Grabe, hurtdanay. Pero loyo na ang tanan, si Mrs. Job nagpabilin. Ug natay makuha nga pagtulunan ni sa aning kinabuhi nining bayhana. Nga bisan nagkaguliyang ang kinabuhi nilang magtiayon og sa iyang pamilya guba yun. Guba kayo. Kung naay pag-measure sa pain, lapas. She did not abandon Job. Nakabasa ba tangan ni Biya siya ni Job? Maorta yung gisulti, pero usahay, ang gisulti, sa usa ka tao, maoro dyan na pa yung mahinumduman. Pero karon atong tanahon, ang human side sa usa ka inahan, nga nawagtangan sa tanan. Many people can stay during prosperity. Sayon rin yung kaya magpabilin kung hamugaway, abundansya, pero kinahanglan og talagsaon nga kusog nga magpabilin panahon sa devastation. Number 2, grief, kaning kagulanan, makahimo ni bisan nato nga naay pagtuo nga makasulti o mga butang nga dili unta angay nga isulti. Dili ta maka-judge ay samang ka Mrs. Job, oy gamay ra man tong pagsulay na pura man ka anak namatay. Dili ta makaingana nga atong ipagamay ang iyang naagian. Grief can make faith speak strange things. Shocking siguro para nato, lakuyawan no, balik ka sa ang Ginoo kamatay, mga gisulti, curse God and die. Pero di nato kalimtan ang grief, ang kasub-anan, nani siya'y language sa iyang kaugalingon. Nakasulay man siguro tanong nga naatay minal sa kinabuhi nga nitaliwan or natay pain, naagitagdag ko nga mga dilubyo sa tong kinabuhi. Usahay, nakabantay siguro nakasulti man ko ato nga pulong or naay ni badlong nimo, Brad, ayaw lang siguro na ipadayon kay kuan man dili maayo. Panahon sa kasub-anan, wala exempted na to, walay maayong laki na to. So makasulti jud ta o kanang mga butang gani mga words nga wala na to gimin. Manaka nga example lang nga sa words nga wala gimin. Makasulti ang usa kay nahan, may pag wala ka na himo na kong anak. Nabuhian ang nga pulong out of grief or grabe nga consumption,
pero wala na gimin sa imong mama. Nakuha ninyo ang point? Nga grief can make faith. Bisan kita, nagbasa sa pulong sa Ginoo, makasultig mga pulong nga wala na to gimin. Sa next slide, pain, kaning sakit or kasakitan can exhaust the soul. Makaluya, makakapoy, makadrain. Sorrow can cloud the mind. O kanang nakita kita og brain fog, no? Di ka kahuno nagtarong, bisan unsa na lang imong buhian nga pulong, bisan unsa na lang imong ipang itsay, ipang labay, bisan unsa imong buhaton. Heartbreak, ang kaning nga heartbreak, maghunaw na ta sa mga batanon, kaning nga heartbreak nga giagyan ni Mrs. Job, unbearable ni siya. Can push people to say things they never imagined they would say. Bisan ang mga matinud-anon nga tao, usahay, makasulti jud. Gikan sa kalawom sa samad. Instead of kanang wisdom, ganay kaalam. Example, si Elijah or si Elias. Ingon siya sa Ginoo, Lord, Ginoo, patya na lang ko. Nagtuo siya ba nga wala na siya na lang o sa nahibilin. Pero naapad na daghan nga mga alagad sa Ginoo nga gitaguan. Abinyag siya na lang usa. Si Jeremiah, iyang gitunglo ang adlaw nga siya na tao. Si David sa Psalms 22 nga maoy gikutlo ni Jesus samtang gilansang og nagbitay siya dito sa cross. Why have you forsaken me? Si David nagsulti. Mo sidetrack ko nga bisan sa pain ni Jesus ang iyang gikutlo nga prayer kay ang scripture. Sa mao lang to mo lang nga sidetrack. Si Martha, ingon siya, Lord, kung diri pa lang unta ka, buhi pa unta ako igsuon nga si Lazarus. Mao ni ang example sa grief nga makapahimo sa usa ka tawo nga makasultig butang, mga butang nga dili nila angay o wala silang karakteristik nga ilang isulti. Pero ang nakanindot, God understands the cries of hurting people. Job's wife, maminot ang tanan, ang asawa ni Job, wala nag-deliver, wala nagpaabot na to og usa ka theology nga pagtulunan. Na kung agiuntag ka sakit, mga curse God and die, tong luha ang Ginoo, mamatay na lang ko, may ayo ang Ginoo. Wala nag-deliver og theology o pagtulunan si Mrs. Job. She was expressing, iyang gipadayag ang iyang agony, ang iyang kasakit. Karon kay Mother's Day man jud, naay mga mama o mga kababainhan nga nagdaladala og silent grief. Example, continuous, way undang nga pag-ampo para sa usa ka badlongon nga anak. Silent grief. Or nagsige pa naningkamot nga maka-move on. Mourning. Kay naay nawagtang nga someone special, someone nga hinigugma niya or something nga naay value sa usa ka mama. Or nagbitbit sa financial pressure. Mga mama mo, angkon mo sa day usay makasulti jud ta, dili makadungog makatumbana or atong mga anak, makasulti jud ta mga butang nga para ni Mrs. Job, dili makaingani ka intense ka ha, pero natay nabuhian nga mga pulong. Or nakig-fight jud ta sa exhaustion, kapuya na, balik-balik, tag-adlaw ka, nos-up pa man ni mahuman. Ay, naabot sa itong unahuna, nganong gitugot man ni sa Ginoo nga, nagtinarong man unta ko, matinud-anon man ta ko sa Ginoo. Sometimes, ako lang nagikuan nga, gi-English ta ni kay, naman ko na, nagtanaw online, ni-request sila nga, di man may kasabot o Bisaya. So, kaba mo ko kasabot ag English. Sometimes, pain speaks louder than faith. Sometimes, sometimes. Ingnan mo tapad, sometimes. Basin ato na, okay raman di ay. Bitter, sakit na kayo tagsinultian. Maigsoon, sometimes na ni, pain speaks louder than faith. Pero salamat sa Ginoo, kaya ang atong pinaka-worst nga sentence does not have to define our entire
story. Nakuha ninyo? Bisan ang pinakabati nga atong gisulti, dili na maoy mo define sa imong pagkaikaw, sa imo pang nahibilin nga mga tuig sa imong kinabuhi. Ang ato sigurong gitan-aw ni Mrs. Job, buguya jud nimo Mrs. Job, sa kadaghan nimong pwede isulti, kada jud tungluha ang Ginoo. Balikasa ang Ginoo niya. Job, kanhar to, kamatay na dito. Pero salamat sa Ginoo nga ang atong worst sentence mopos ta kadali. Hunahon ako noon sa may pinaka-worst nga imong gisulti sa usa ka tawo. O nga to sa Ginoo, unsa ka ang pinaka-grabe, ingon na to daotan. Ang uban wala pa yung mahunahunaan, ang uban na anay mahunahunaan. Kung wala pa kayo nasulti, yang moabot ng panahon na hinumdumi si Mrs. Job. Nga luyuan ang tanan, nagpabilin. Number 3, God did not remove her from the story. Bisan sa kahapdos o sa kabati sa gisulti ni Mrs. Job, atong makita nga by the end sa story or sa book sa Job, sa chapter 42, present gihapon si Mrs. Job. Mas gibadlong pa sa Ginoo ang tulo ka friends ni Job. Nakakuan mo na nga sugulanon. Sa chapter 3 hantod sa chapter 40-41 conversation ni Job ug sa iyang mga higala. Pero wala gitangtang sa Ginoo si Mrs. Job sa story. Naay kaning kuan ay kanang nindot na to nga kwaon. God never rebuked Job's wife directly. Nakadungog ta maigsoon, God never rebuked Job's wife directly. Ang Bible, atong nabasa ganina, nga ingon nga si Job ni sulti, ngadto niya, gibadlong siya. Pero ang Ginoo, wala ni condemn, wala siya hukmi, kay ang Ginoo nakasabot sa human pain. Dili nga naka robot or AI ang atong Ginoo nga automatic. Do you feel sad today? Oh, yes. Do you feel happy? Sometimes. Dili nga nang atong Ginoo. Ang atong Ginoo kay puno sa gugma. Ug tungod kay puno siya sa gugma, makasabot siya sa tanan nga agian nato. Ug kani nga story, kasabot kayo ang Ginoo sa sitwasyon ni Mrs. Job. Wala gi-condemn sa Ginoo si Mrs. Job, pero ang mga higala ni Job ag-rebuke sa Ginoo. Ngano ka? Kay ang Ginoo nakasabot sa pain nga gigaan ni Mrs. Job. God knows human weakness. He sees behind the words into the wounds. Kasabot kay ang Ginoo nganong nasulti to ni Mrs. Job. Ang iyang pangunahon na di para sa tuad, ang tao na gani version no sa Itbulaga nga bawal judgmental. Pero ang tao bisan ingno na nga ayaw lang sa judge, do not judge kay kanana sa Matthew. Pero ang tao dali kay mo judge, pero atong makita nga ang loving kindness ni God na extend bisan aning bayhana nga grabe kayo ang gisulti. Ang uban nga mga mothers, balik ta kay Mother's Day maron, nagbitbit siguro sa guilt. Unsay Bisaya sa guilt? Sige lang, kasabot man tatanan sa guilt, no? Na ay mga ganang guilt ba nga, ganang bukat gani kayo nga, nasulti, panahon sa mga lisod nga mga panahon. Pulong nga nabuhian, panahon, kapoy kaayo. Kasuway mo na mga mama, na kapoy kay kanya, niabot imong anak, gikag jam, niritso naghigda sa higdaanan, wala naghubog sapatos, walang hugas og plato, nakasulti kag kuan, mga pulong, na wala nimo dili gikan jud sa mo kasing-kasing ba. Ay may pag-uatan ako gisulti na bunga sa kakapoy. Ang uban bunga sa kalagot. Kay na stress, na puno na pag-ayo. But God is rich in mercy. One painful moment does not erase a lifetime of love. Ang naman siguro nindot ka nga quote, pwede na ito i-post sa itong My Day. One painful moment does not erase
a lifetime of love. Ako nagtuod ko nga love to ni Mrs. Job ang napo niya ka anak. Love ni Mrs. Job si Mr. Job. Love ni Mrs. Job ang iyang mga ingno na to sulugoon, ang iyang mga trabahante, ang iyang mga negosyo, tanan niyang kahayupan. One painful moment, dili lang tungod kay ay nakasulti jud papas sa tanan. Mao na lang nay mahinumduman sa Ginoo. Curse God and die. My son, one painful moment does not erase a lifetime of love. Mao po ni nato mga anak ngadto sa inahan o mga bana ngadto sa asawa nga one painful moment na ay nabuhian nga pulong dili na mo papas sa tibuok kinabuhi nga gipakita niya nga paghigugma sa imuha. Maka-amen ba mo ana? Nabasin lang tungod sa gisulti. Ang example lang nga usa ka phrase, kawadyo ayo nimo oy yang imo ko papas sa tanang iyang pagpa-eskwela nimo, ang iyang pagtukaw man ano? Pagtukaw nga gilantan ka, trapuhan jud kag kanang kuan, bugnaw nga tubig, termometeran, gikuha ka sa eskwelahan, nag-uwan, imbes siya magpayong, tungod kay gamay ang payong, katong naay salbato-salbato, ikaw lay payungan. May son, one painful moment does not erase a lifetime of love. Amen? Kaupat, second to the last. Mrs. Job stayed long enough to see restoration. Mga pila to katuig ha. Mga 15 katuig, maugya po ni nga verse ato ang gitagan ko gigayon nga maka-share og Sunday, nya brand out to siya. Nya mao to nga gibasa to nato ang chapter 1 ug chapter 2 kay katong higayon na 15 years ago brand out man gibasa gyapon namo ang chapter 1 ug chapter 2 nya tungod kay why microphone medyo wa siguro to kaabot sa tanan jud nakadungog. So mao to ang usa sa purpose natong gibasa. Ang gisgutan ato 15 years ago kay God is the God of restoration. Ang Ginoo mo pasig-uli, labaw pa kaysa nawala ni Job. Tanan gi-times 2 ang 7,000, gi-times 2 himong 14,000 ato nang tanawon unya sa sa chapter 42. Mrs. Job nagpabilin nga nakakita jud siya nga na-restore ang tanan nga nawala gikawat sa yawa sa ilang kinabuhi. At the end of Job's story, gipasig-uli sa Ginoo ang tanan nga nawagtang sa ilang pamilya. Ay ganang importante nga itong mahibawan. Job did not receive just new children. Ang anak ni Job nga 7 ka lalaki ug 3 ka babae, wala na himong 20. Gibalik sa Ginoo 7 gyapon ka lalaki, 3 ka babae, pero walay sama nila ka gwapo o gwapa sa ato nga yuta ni adtong panahon na. Ug ang asawa ni Job nga si Mrs. Job naa nakasaksi atong tanan. The same woman who wept, hilak, tsabaw pag-ayo, the same woman who broke under sorrow. Kasuway na mo nga nihilak kaning broke nga paghilak. Kanang tsabaw jud nga tsabaw nga hanton maglisod ka ginhawa. Nya hanton mahurot ang imong luha. The same woman who sat in ashes was also there in the season of restoration. Nakita ni Mrs. Job ang new beginnings. Gibalik sa Ginoo ang tanan nga nawagtang nilang kahayupan or ilang negosyo gibalik sa Ginoo. Ang ilang kadato gibalik sa Ginoo. Ang paglaom nga nawagtang gibalik sa Ginoo. Ang healing, ang kayuhan after sa heartbreak, grabe ano nagnuka-nuka ang tibok lawas. Si Mrs. Job nagpabilin lang jud siya nga nakita niya ang restoration ni Job. Para sa tanan nga mga mama, ang imong current or ang imong kahimtang karon kay dili na maoy katapusan sa storya. Kung naabot taron sa tunga-tunga pa sa or 1/4 or 1/8 sa nagian ni Mrs. Job,
Mga mama, God still restores. Hantod karong panahon na. Kay ang pulong sa Ginoo timeless ni siya. Mapasig-uli gyapon ang Ginoo sa tanang nangawala. God still heals. Moayo gyapon ang Ginoo hangtod karong panahon na. 2026 na ang Ginoo moayo gyapon hangtod karong tuiga. God still builds or rebuilds shattered lives. Di lang ta ka-imagine no, ka unsa ni kaguba ang pamilya ni Job. Wala man sila apelido, pero giingon sa Bible nga Job ang iyang panganog na siya asawa nga wala ngan limon na atong ginganlan og Mrs. Job. God still rebuilds shattered lives. Nagdagan sigurong gabi na way tulganay sige gunahuna unsay nabuhat or untay angay nga buhaton. Nagsigig wala kanang gubot kayo ang hunahuna. Mga igsoon, mga mama, mothers, ang abo kay dili ang final na chapter. Atong nakita o atong nadunggan sa kinabuhi ni Job. Your current season is not the end of the story. God still restores. God still heals. Garita sa last nga point, the strength of a mother is often hidden. Ang kusog sa usa ka inahan kasagaran dili makita. Ang usa ka mama mo hilak ra na sa tago nang hugas ito sa plato nihilak trapo nigduol sa anak mga yuko kuan 20 kay pang ml or haranak. The strength of a mother is often hidden. Dili na siya magpakita nga nagsakit or wala na jud tay pagkaon, mangita ni siya paagi, nagampo ni siya sa Ginoo, naglukod ni siya sa prayer, nagbasa ni siya ang pulong. Si Job maoy nakakuha sa tanan nga spotlight. But hidden behind the story is a woman carrying unbearable sorrow. Daghang mga mama, mga babay nga nagkinabuhi sa manana, nagsigig bit-bit sa kabugaton, quietly, walay nakahibaw. O say bawion sa kaon or dili nakatug, mobalik sa lawas ang gitanom. Or ang ubang mga mama nagampo silently, manira jud sa pultahan. Suffering privately. Kadaghan nata nakadungog nga nay pagkaon onak nay Jollibee didto. Ang Jollibee kay para ra jud to. Nikaon na ka, nikaon na. Pero wala pa nikaon, gipalabi sa anak. Suffering privately, pero dili man na, nga suffering, you know, kalipay man po na nga paghatag nga to sa kapamilya o sa bana o sa anak. Sacrificing constantly. Nauntay, gamay pa nga pocket money ang mama, ipalabi yun na para sa project sa anak. Amen mga mama? Ipalabi yun na para sa mga bayranan, ipalit na lang unta na niyag bag-o nga blouse, pero ipuno na lang ni sa kuandong sa tuition, ipuno ni sa pliti. The world may not always see sa strength sa mga mama, but God does. Mao na mga mama, wala mo na ginasara sa inyong pain. Atong nakita, atong nadunggan ang kinabuhi ni Mrs. Job. God sees every sleepless night. Every anxious prayer. Kanang pag-ampo nga wala na idaghan nga paligoy-ligoy kanang kuan na jud kayo, intense nga prayer. God sees every sacrifice, every luha nakitan sa Ginoo. So conclusion mo ni saad ko sa worship team nga mo sayo taguman karon nga service para ang taga God of Glory i-treat man ninyo inyong mga mama, mag-una mo dito sa mga kananan, mga linyahan, or asa mo mga on karon kahuman, dili mo makaingon, dugaya po naman service, naunahan nami. So conclusion na ta, karon nga Mother's Day, atong pasidunggan ang tanang mga mama, dili man ni sila mga perfect nga mga moms. Mga wounded ni sila nga mga mama, daghan kay nag-agian na nga mga kasakit. Dili lang ni sila mga smiling mothers or mas nindot nilang smile karon kay naay greetings pagkakadlawon pa lang na anay nagpost Happy Mother's Day. Nagkaon niya nanan niya silig tukog mo gawas no taas kay kag message pang Mother's Day niya dili masugo. So mga anak itimbang-timbang ang inyong pag-greet gitason sa iyong message
sa inyong gipakita sa inyong pamilya. Masumbalikan niya mo, taas ka dito. Sa GPT pa, napay hilak-hilak, napay kuan. Pero sa ubang adlaw, sa katuigan, di masugo niya, magtubag-tubag pa jud. So timbang-timbang nga, hunahunaan nyo sa bakadaghan. Una mo mag-post. Pili apod ka tong picture nga, nindot, nga medyo kuan pod. Atong pasidunggan, dili lang, tungod kay walay perfect, na ay mga wounded, ug na po yung mga grieving mothers. Naglisod pa dyan, move on. Naidagang kasakit, mga kasakitan sa kinabuhi. Tanan nga mga mama, unsa man inyong gagian karon, special ron nga Domingo para sa inyo ha. Ug ang asawa ni Job, nagpahinumdum nato nga even broken people, guba, kuan kayo, durog, kuan jud, wasak na jud, can remain faithful enough to stay. And sometimes, the greatest act of courage is simply this, to remain present in the middle of pain. Maigsuan kung wala kayo makuha, kay medyo intense makito ang message karon. The greatest act of courage, ang pinakadako nga pagpakita sa kaisog, kay ang pagpabilin taliwala sa kasakit. Mauna ato nakita sa kinabuhi ni Mrs. Job. Bisan nakasulti siya mga pulong nga wala yun niya giment. Pero nagpabilin siya panahon sa kalisdanan o kasakit. So karong adlaw, kung magulanon ka, ang Ginoo nakakita nimo, mama. Kung gikapoy ka, ang Ginoo may maghatag nimo kusog. Kung paminaw nimo, misunderstood man jud ko sa katakong gisulti, sa akong gipangbuhat, mga mama, God understands you. If your heart is broken, God heals broken hearts. Ug sama ni Mrs. Job, maabtan nimo ang panahon nga i-restore sa Ginoo ang tanan nga nawala sa inyong pamilya. Amen. Dalaygon ang pulong sa Ginoo. Ug atong basahon sa close sa Job chapter 42. Di ba gusto nyo tag-happy ending sa kanilang mga story? Ang atong gibasa ganina, medyo makapatu jud sa luha. Arita sa verse 7. Job chapter 42 verse 7. Human sa pakigsulti sa Ginoo kang Job, giingnan niya sa Eliphaz, o sa friend ni Job, nasuko ako kanimo ug ang duha mo kahigala kay wala ka mo magsulti sa tinuod, bahin ka nako sama sa akong alagad nga si Job. Busa pagkuha ka mo 7 ka turong baka og 7 ka laking karnero ug ihatag kini kang Job ug ihalad kini alang sa inyong sala. Si Job magampo alang kaninyo ug pamation ko ang inyang pagampo ug dili ko kamo pakaulawan sumala sa angay unta kaninyo kay wala kamo magsulti sa tinuod, bahin kanako sama sa gibuhat ni Job. Gituman ni Eliphaz, ni Bildad ug ni Zophar, mao ni ang pangan sa tulo ka higala ni Job, si Eliphaz, Bildad ug si Zophar, ang gisugo kanila sa Ginoo ug gitubag sa Ginoo ang pagampo ni Job. Unya, human makaampo si Job alang sa iyang tulo ka higala, gibalik sa Ginoo ang kadato ni Job ug gidubli pa kini. Present si Mrs. Job. Unya, ang tanan igsuon ni Job ug mga higala niya kaniadto, miduaw kaniya ug mitambong sa iyang kumbira didto sa iyang balay. Gipadayag nila ang ilang pahasubo tungod sa gipahamtang kaniya sa Ginoo. Ang matag usa kanila mihatag kaniyag sa lapi ug singsing nga bulawan. Verse 12. Gipanalanginan sa Ginoo ang katapusang mga adlaw ni Job, labaw pa kay sa kaniadto. Napanag-iya ni Job ang 14,000 ka karnero gikan sa 7,000, 6,000 ka kamilyo gikan sa 3,000, 2,000 ka baka gikan sa 1,000, ug 1,000 ka asno gikan sa 500. Nakabaton siya 7 ka anak nga lalaki ug 3 ka anak nga babayi. Verse 14. Ginganlan niya
Jemima ang kamagulangan, ang ikaduha kay Seya, ug ang kamanghuran Keren Hapo. Verse 15, walay babayi nga sama katahom sa mga anak ni Job sa tibuok kalibutan. Gibahinan sila ni Job sa iyang katigayunan uban sa ilang mga igsuong lalaki. Human niini si Job nabuhi pag 140 katuig ug nakakita pa siya sa iyang mga apo ug sa mga apo sa iyang mga apo. Ako tong basahon pagbalik ha. Ug nakakita pa siya sa iyang mga apo ug sa mga apo sa iyang mga apo. Unya namatay siya nga tigulang na kaayo. Dalay ko ng Ginoo atong hatagan siya masipang pakpak. Ug akong ihatag ang microphone kang Brother Judalo.